Perting kurata sa 32 anyos nga babae dihang nakamatikod siya og bukat sa iyang lawas sa iyang pagkatulog sa sofa sa ilang sala sa Barangay Kabantian, Davao City niadtong Agosto 21 sa kaadlawon. Pagbuka sa mata ni Cindy Rodriguez, nakita niya ang nakapatong kaniya nga dakong reticulated python. Kun sawa ug dayon gipahit siya sa tuo nga bukton dihang iyahang giwakli palayo. Nakuhaan pa og video ni Cindy ang bitin nga misulay og sibat agi sa bintana apan napakyas ang bitin kay aduna di ay kini screen. Giablihan pa ni Cindy ang pultahan hangtod nga nakagawas ang halas. Duda niya miagi sa inidoro ang bitin tungod kay wala na kini tubig ug nagkatag na ang mga gamit sulod sa banyo. Kinabahan ako, sobrang kaba ko nun and parang iniisip ko, 30 minutes na lang yung life ko, kailangan kong tumawag ng 911 baka kung mapano ako. Then binidyuhan ko yung sawa kasi feeling ko magtatanong yung 911 na anong klaseng ahas ba yung kumagat sa'yo. Nadapatan hinon og first aid si Cindy. Pinaagi sa merespondi nga personahe sa Central 911 ug gidala pud siya sa ospital. Sumala ni Cindy daghang punuan sa kahoy sa ilang palibot ug tungod sa panghitabo nahadlok na hinuon siyang matulog o magdugay sa ilang sala. Matod sa mga eksperto, walay la ang pahit sa reticulated python.